Hello mga kulunguon, for today's video mag-cooking show sa ang inyuhang katabang lagi daw no mga kulungu lagi daw no muno. Kabuang lagi daw aning alimango lagi daw no naning kuan man mga kulungu lagi daw muno. Ning sud man gyud sa akong kwarto lagi daw mo kulunguan mo no. Una ang show nako mga kulunguan mo no, ikaw kulungu ka katabang ko nimo lagi daw no. So natuto na ako siya lagi daw no kay ning sud lagi daw siya diri adto sa akong kwarto lagi daw no mga kulungu lagi ka daw ikaw laging kulungu lagi ka daw no iya anak lagi daw no. So karon ako siyang giluto kay wa may sudan. So for today's video, nag-cooking show lagi daw ang katabang ninyo mga kulungu lagi daw mo lagi ikaw lagi daw mo no. Nangitabo lagi mga kulungu lagi daw mo lagi no na hapit lagi siya maluto lagi daw mo no. So sudaanon lagi nako lagi ni siya mga kulungu lagi daw mo no. Lisod pag inyo hang sudaan ni lagi mga kulungu mo lagi daw no. Giapil na po nako isda mga lagi mo kulungu lagi kang kulungu kan dako katabang lagi ko lagi nimo no. So karon ay mo iyaan lagi ka daw kanunong kabuang nang kabuangan lagi daw nimo nung kulungu lagi ka daw no. Kulungu kan dako lagi daw no. O mao na siya lagi no.